Hey guys, welcome to my vlog. Bukis, yun bukis. Ayun, nagkikis na. Ujo, bulti ha, ujo, bulti. Ujo, kayo nabusog naman, nabusog na. Ito ha. Tug na mong doha. Penny. Bulti, saka bulti. Bulti. Matug. Matug, bulti ba matug? Ha, matug. Ganahan kay vlog ha. Ali tug. Nawa lagi. Nawa lagi siya sakay ni. Nawa lagi. Magpakugos na kung ka. Magpakugos na eh. Ito nawa na eh. Magpakugos lagi. Masya na eh. Masya naman eh. Ay, vlog na to. Nawa lagi. Magpakugos. Wala ba maligo? Matiligo ron. Maligo ta? Maligo ba talaga? Wala may taligo. Kaya wala kang worry gamitin araw-araw. Ang Fuji Maligo, bulti ha? Maligo. Maligo, tang tulo. Ha? Maligo mo. May daganay ha? Wala na, sibat na gusa. Maligo lagi, maligo. Ha? Wala nang lakaw na. Handog nagligo. Ha? Mga tama ka sinad atong vlog, no? Handog nagligo. Thank you so much for watching. God bless na tong tanan. Mga pisa data. Kini nga Sibya, usa ka binayran ang mga gipamahayag sa